Good morning, good morning, good morning mga kalapaglaom once again. Aniya na usab kita sa atong Good Morning, Pastor. Atong makauban karon ang atong maabtikon, dasig, walay kupas gini nga amo ang boss sa North Central Mindanao Conference, Pastor Porfirio Lagunday Jr. Yes. Good morning, Pastor. Ay, buntag, Pastor. May buntag kanimo Brother Wing and Daryl. Yes, mga kapaglaom, ato karong hisgutan kauban si Pastor o ni Daryl kung unsa kining spiritualism. Spiritualism. Yes. So, atong ibalik ang pangunta na Pastor, unsa man yung spiritualism? Kining spiritualism sumala sa Webster ani ato ani siya nga mabasa diri, a belief that departed spirits hold intercourse with mortals by means of physical phenomena. Kini siya gisulti din nga ang tao ang espiritu bitaw sa taong Departed patay spirits, departed. makigsulti siya sa buhi. Pero dunay gitawag ani by means of medium, kini gitawag espiritista. Oo. Mao na siya ang gitawag spiritualism or pwede po tawag na to spiritism. Pastor, napay nice goods Biblia bahin ani mga espiritista? Ay daghang kaayong teksto nato nga nagasulti ani nga mahitungod ani nga practice espiritista nga gibawalan gyud ani sa pag konsulta nila. Atong basahon kay maay na nga tagaan tugtubag. Levitico kapitulo 19. Okay. 19. Leviticus 19. 31. Dili kamo magliso ngadto kanila nga espiritista. Di ba? Klaro kayo ni? Klaro kay dili. So, di pa yun niya. Ni ngadto sa mga salamangkero. Dili Salamangkero. kamo magpangita kanila aron kamo dili mahugawan. Kini siya nga practice mangod makapahugaw. Pastor, atong klaron para sa atong mga kapaglaom. Ang mga klase-klaseng forms ba sa spiritism o spiritualism? Ay daghan Para kayo ilang sa masayran. Kay basta kang sa ilang moderno. mo na dito. Sa moderno gitawag po ni siya og kuan kining pwede ni siya gitawgon sila nga kining magic. Magic. Kining magic apil ani ang magic. So pwede po na siya ang katong kining mga paglamat no. Mao na siya ang kuan. Lamat. Psychic pwede po na gyapon siya. Natong basahon na gud diri kay daghang kay ni siya aron masabtan nato. Dunay balaod ang Ginoo ani Wing o Daryl nga ang mga katawhan sa Ginoo labi na sa unang panahon dili gyud ipakonsulta. Sa Deuteronomio 18:9 ngadto sa 13 kung duna mo yung mga Biblia labi na ning nangutana. Pag tanawon gyud ni siya kay aron masabtan nimo ang nakalinlaing klase sa spiritualism. Ningon pa niya diri sa makaabot ka na sa yuta kani sa land of Canaan. Gihatag kanimo ni Jehova nga imong Dios, dili ka magtuon sa pagbuhat ingon sa mangilad niadtong mga nasod. Dili ikaplagan uban kanimo ang bisan kinsa nga magpaagi sa iyang anak nga lalaki. Kon anak nga babae sa kalayo kana bang palakon kalayo? Apil na siya. Daghan gani. Pastor, so napay kuandri ako idugang badari nga kinig ingon diri pagpanagna og pagpanghimalad no. Kon anting-antingan, kon diwatahan, kon diri sa bersikulo 11 kon magwiwili. Kini siya kanang barangan. So dili ni siya magpakitambag sa mga kailang espiritu. So mao ni siya dili kita Pastor direkta nga sugo gina sa atong Ginoo. So unsa may buot pasabot kung kita karon nga ato na nasayran, mo konsulta gyapon ta ni mga spiritista. Naay kuan din klaro kay ni siya akong basahon ning English. And I will come near to you to judgment. Ang Ginoo mag-ingon nga hukman jud ka sa Ginoo. Kini mabasa sumala sa Jeremiah 27:9 and 10. So kana sila nga ang Ginoo muhukom bisan pa sa Malakias 3 bersikulo 5 ang Ginoo hukman niya ang tao nga moadtoan ng espiritista. So instead Pastor dili na lang ta sayod man kita nga di kita kinahanglan mo konsultahan nila asa man dita angay mo konsulta. Konsulta gid ta si Kang Jesus. Yes. Sa Bible. Ampo diretso. Ampo gid ta diretso kay ingon man you shall know the truth and the truth will set you free and Jesus is the way, the truth and the life. Jesus said, come unto me. Dili na tamo adtuan na nila kay kana sila
dunay usa ka tawo nga nag-ingon, I am perfectly certain that the whole movement known as modern spiritualism is in the hands and under the direction of the father of evil spirits. Ala. In other Klaro words, is thoroughly, yung pa niya, and unmistakably diabolical. Kung may untag diabolical, diablo na. Mo ba? Diablo. Sa ato pa pastor kanang Demonic. na may mga tao labang nang himala di malada, mga Oo. isgutan. Tagna. Kung ang uban moingon nga tinuod gito nagpahimalad ko mao gini kana unsam na gituyo ba gina sa panahon o naabay nagsupport ana ang yawa unsa man na siya pastor? Kana biyang yawa, gitintal biya niya si Adan, gamay ra jud kaing bikil, musultig tinuod pero daghan po kaayong naibakak ng isagol niya. So Okay. kabaya sa kantawag nga malalangon ang bitin o ang yawa. So di ta mo kana kay dunay sagol ana. Wow. Maayo na Bantayan itinuod pero dakog sayop. Pero Well, kana siya sayop na gyud. Well, Pastor, I'm sure ang mga kapaglaom karon daghan silang natunan pinagi niya ang pagsigisgot sa spiritualism. Hinaot mga kapaglaom ngayon nadunggan si Pastor dili ta ngay konsulta nila kun dili direkta sa atong Ginoo. Pastor, unya sa Central Church na daw kay appointment. Ito yung pangandam atong mga kaigsunan dito. Lagi kini diay sa Central Church Cagayan de Oro City, doon natay wali diha sa Mayo 10 ngadto sa Disais. Kana siya nga wali si Jesus mao ang dalan. Mao kauban ko ninyo diha og ang atong mga health lecturer si Pastor Jimenez, Pastor Baang og si Pastor Sami Pagunsan. Kana siya mao kana in preparation to the big kini siyang gitawag evangelistic effort dinhi kang Pastor Jacovac. So, magkita ta dito makigsunan og daghang maghakot ang nagsakyanan alang sa pagtambong dito sa Central Church og panaluyuhan sa atong mga opisyalis og atong church pastor diha sa Central Church nga atong host. Daghang salamat sa imong time, Pastor Lagunday. Karon ang atong ikaduhang Bible trivia question. Ako kang hangyuan, Pastor Lagunday, para mabasa sa atong second Bible trivia question. Here we go. Okay, ani ang pangutana. What food did we ask God to give us in the Lord's Prayer? Okay. I'm sure atong mga kapaglaom kabalo mo tubag ana. Ready na mga kapaglaom. Pastor, na ba kay greet gamay before we go to our next segment? Ako adi ay siyang ipanimbaya ang ako ang brother-in-law diha nga moadto na sa Canada sa si Daryl og si Loy uban sa iyahang pamilya na gyud dito sa Canada. Tuwa sila sa Aklan karon nagbasig tan-aw sila ning panimbaya no. Hinaut. Og happy birthday usab kang Erna Barrientos. Asawa ni Bubong diha sa kining Thailand. So happy Alright. birthday diha Sister Ern. So sa tanan usab nga mga kauban nga magbubuhat sa mga workers family nga muadto sa Dakak, prepare na mo because we'll be going to Dakak sa kini siyang May 4 to 6. Okay. And God bless you all and happy Sabbath to everyone. Labi na gayud sa upol kay moana ko karon ingon nga speaker. O nga akong asawa di ay kanang nagluto di aron. Si mga bata dayon si Glenn, si Toto, si Nonoy, si Bibi o Alright. bisan pa si Diday nga mo dihang adopted nga palangga kay namo. O sige. Sige tanaw. Silang Pastor Baang na iyang asawa diri usab kauban namo og sa tanan nga taga Central Church. God bless you and prepare sa ato ang coming effort. Now mga kinikanan, ato nang iandam ato mga kabataan at tubangan sa atong television sets tungod kay ang panahon karon para na kanila. This time, para sa atong kids station.